Klase-klaseng waterbirds species ang nasiplatan sa mga personahe sa conservation and development teams sa DENR Provincial Environment and Natural Resources Office Sarangani sa 8 ka mga wetland sites sa probinsya ato sa gihimong annual Asian Waterbird Census. Ang mga nasiplatan nga species pulos resident ug migratory birds nga gihimong breeding, feeding ug pahuwayan ang wetlands. Lakip sa mga waterbird species ang cinnamon bittern, black-winged stilt, whimbrel, common sandpiper, Kentish plover, whiskered tern, lesser frigate bird, wandering westing ducks, curlew ug common ring plover. Gawas sa 5 ka lugar nga ginamonitor sa Pendro matag tuig, gibisita sab sa team ang mga site sa Barangay Kawas sa lungsod sa Alabel, Badtasan sa Kiamba ug Old Poblasyon sa Maitom. Ang nakolektang data sa team makahatag og importanteng impormasyon mahitungod sa gidakon sa populasyon ug distribution niining mga langgam sa probinsya nga magamit alang sa conservation efforts ug health monitoring sa wetland ecosystems. Nanawagan usab ang DENR sa mga tawo nga dili pasipad-an ang mga langgam ug dili kalingawan pinaagi sa paghunting. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.